Kanhi sikat nga child actor nga si Jiro Manio nahibalik na sa iyang pamilya. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Human sa pipila ka adlaw, sukad siya naglibot-libot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Kanhi child actor Jiro Manio gikuha na sa iyang manghod. Kay numdumang sa wala pa siya gibuhian sa mga opisyal sa airport, si Manio nakit-an pang nangita og mga sobra sa pagkaon sa mga fast food restaurants sud sa naiya. Una siyang nailhan sa security guard nga si Frank Sorca ug matud sa gwardya nga nisulti si Manio nga nilaya siya tungod sa iyang mga kaaway, lakip ang iyang ama-ama. Sa dihang gipangutan na si Manio kung nakahinumdum ba siya nga sikat siyang aktor sa una, matod niya nga basin og nasaypan lang siya sa tinuod nga Jiro Manio. Si Manio gikuha sa iyang igsuong si Andrew Santos. Nagsugod ang kasikatan ni Manio human siya makadaog og FAMAS o Korean Best Actor Awards alang sa iyang role sa drama film nga Magnifico apan nawala kini sa showbiz industry tungod sa illegal nga drugas. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.